guys, good morning. Nangahay dami. Ya si Papari. Hello. Nakakita mi kahoy dagko jang ipanggujud. Kay dara ko nung biyahe lang ana tigbason bigay sa sako. Oh. Dana bitang. Hello mga ka-remix. Anang putputon. Nangahoy mi. Ala, isa naman ikatapo ang dao. Ha? Duha di ay. Ngahoy kay kuan. Parang makatipid. Ay. Sorry ni siya. Makaon siya. Ano gani? Hoy, makaon bagjang na. Adyo pag damadyan magmakaon na kay katul na. Wabali bagjang sa inyo. Wabali tinjo ha. Pau may sawa. Ha? Pau. Pau. Di na pau. Uy, manay katul. Pataka lang makagpau di ha. Bagjang. Bagjang. Delikado na. Adyo pag kankaon di ha kay masig mo lambi na yung mga wait. Pataka lang makagpau. O diba, nakakahoy na ko. Ha? Diyan ako yung isunod sang kako. Nga ni, mga ahoy sa mga guys. Karena na isunod kako. Biya mi na be, kaya kutkuton. Kada nga rin. Ano yung lupa yan sa baba dyan? Bawa ko kahibaw kisa. Ay ba, doon sa inyo bay? Bawa kinsa. Ang sabay akong ka. Oh. Bawa ko kahibaw. Kisa ni mga juta na ni. Ya pero Doon ka. sa inyong house? There's your house. Sabay diya ba sila? Buti niyo tanong na eh. Si Jay sigujud. Dati sigput-put. Hindi ko na pwede itanong. Ay. May kahoy nakita na ko. Ara sa... Han! Ara ka. Pagbantay niya ha? Pagbantay ka bisag ni Has. Uy. Magbantay diya kay narabay gaw sa basas ron. Si remix nang wasag ka ng kahoy bitong dagko. Kay ija ko nung atsahon. Agahang gipanguha kanira mga gagmay. Ha? Hay mushroom. Basig di na makaon, wat ako kang tanawon. Bao, dosa. Kita ako nung mushroom. Pagbantay din na ha. Aray. Hala. Oh, di mo ko kadaot. Ay. Okay. Oh, ano laging manatay.
Sa probinsya, basta magpugira ka, pwede na ka, di mo pa itong kahoy. Namay daghang abono, oh. Isa, buno. Daghan na lagi na yung gikuha. Dari butang katang padunon. Daghan lagi para. Saka, si Mana, way palit-palit og gasol. Magaling mo yung palit ng gasol ron. Kay summer man, na may daghang kahoy basta magkugi. Pasabsabag kabaw ni niya. Ha? Pasabsabag kabaw. Ano may kabaw? Wala. Hala. Kabuk na manihan. Kabuk na. Bagay, ang dalira po di mo siga. Magbantay naman dyan na ha. Labong na ba niya? Labong na yan. Buntas na bro. Desnyagi, nangahoy si Kuan. Si Undoy Dwight. Nangahoy po siya. Mama ni nangahoy. Bada ako nakatrabaho pinakadlaw kaya nagkasakit ko. Karoon rabi ako nakakahoy. Nga naa ka. Ano lang ko ninja? Oh. Puno nag isa kasakuhan. Isa na naman po. Ngita pa ta. O pagita ka nga tuslain. Aray ko. Kan parong guys, alas 7 paros buntag. Puno nag isa kasako, isa na lang pagkasako. Another sako kay puno nag isa kasako. Hoy, tinuk na ba na diya? Tinuk. Tara si dagkang kahoy dyan ipanguha. Gilimpiyuhan ni Jagdan. Okay, ipihag daan kay mga dumi sila kay Mayura, Murga. My friend. Tanawan na, bisag patay na ng kahoy diha. My friend na YouTuber mga remix. Katuhan, patay tuhan ba? Katuko akaw. Kariba diha? Oh, mayroon yan. Mani shortcut pa doon nila mayor. Kasada na itong ubos. Pakasada na ako siya. Ito. Nangahoy nga ng lampas pod. Kay kani agiana, padung nilas mayor Rosali. Ay mag-shortcut mi, di na ko nahadlok agiana nga dyan gilimpyuhan. Ano yun, mangga? Mangga. Mangga ba na? Parang hindi, mangga. Mangga siguro. Mangga bito. Mangga do. Mangga. Kung kukibaw mangga din ha. Mangga lagi. Mangga din ha. Ang mangga bito. Nabali mga mangga. Awa mangga. Nagpunuan. Ba dapit. Nagpunuan ka. Awa. Marumong na siguro. Parang ito nila. Oo, mangga. Mangga ha. Bakit? Mangga ba juga? Mangga lagi. Mangga na. Murag mangga, murag di. Ito na ta. Ang lampas na siya. Nangahoy nga ng lampas na agyanan.
Tingin na dyan ang lampasin na. Kay yung lampasin di kakahuman sa kadlaw. Bisa maghahaab dyan at ang hapon muli. Iwa po tayo pamahaw. Lin sa mangka. Hindi naman tayo mahaw. Dahan pa dito. Dili ko. Nangahoy ta, di lampas sa katangari. Yan, may pangahoy lagi. Lampas ang pangahoy. Madyo tam na niliniag kamuti oh. Di na among juta, uy. Sa kaning juta. Ang tanong kung saging na sa inyong juta para na idagang harvest. Asa sa pita? Tapos ibabaw magamong juta. Asam ta mga Halahan, tidaghang kahoy yan. Tas tumoy. asam ta mga kuan. Asa man? Sibling sa saging. Mga juta ila mayor sali. Ito ta mo puro ta dito. Karon? Nanay. Ito na lagi yan. Ha? Sakto na. Hala tayo daghang kahoy ho, patay. Katuhin kahoy yun. Madugalin pa kayo nagpantalon ka. Kaya hindi ka dapawan. Tama na. Pangarawan siya. Hindi, limpyuhan na nagagianan. Kaya dari ang kahudjut. Na magay-magi dani maglugway ka. Tunarang na basagi mong likod. Bangga may nakahuja dahil. Oo, mangga. Pwede na sa unuron. Baho. Di. May baho po. Ay, mo nang gilimpyuhan dani di na pwede ni agian. Ano man? Kaya na agi close na dari. Paano shoot ka tanan? Hago lamang ka. Sini. Sabi magi Pero nga ito na parang lakar mura. Nagtigbok na ito nahan. Asa gagian na? Wala naman din ni. Kay mamanig tigbungad to. Amo na karsada siya. To, kita kakasada. Oh. Kan kasada ay nagkuhan mao na naglaro sa litudahan. Wa na yung kadyong shortcut day dani, nagagago lamang kagkuan. Di ata mo shortcut. Ya, matupadong. Hadak lagi kay nay bahas din mga tang. Daghagahoy guys na. Napuno naghangit sa kasako, diyan na po daghan. Daghan kahoy. Dugat na ni. Ikaduhang sako na ni guys. Amo na lamang balikin. Malipay na smother dan ni. May makasave na mi, di na mi mo palit og kahon. Han! Kinahanglan na ta mo uli kaya nasutsuna. Mainip ako sang tambal. Sabi nakabantay sa oras guys, balas utsuna di ay kanin si Rin naman. Nabalikan jet ni kay puno nag isa kasako. Lami magudol mga ahoy guys kay kuan. Ang mga kahoy antik na. Kana bitong grabe ng kauga. Nalingit na ko. Ano ko na nanahan? Harang lujag ang uyab. Nganong ninter. Nganong ningaris buhol. Da. Remix. Kami lisod-lisod hinoon. Rini. Imo nang atsahon. Oh. Nga na dyan gibanguha guys. Dagko. Luja oy. Oh na. Kang anong ninter. Ngari-ngari lagi sa buhol. Mo na. Agwanta. Agwanta. Kay nganong minter. Arang basaan lagi mong likudhan. Hoy, ginaw ko. Tubig. Para ba ito magdaag tubig? Araludan, lagi mong purma, mura na kagtaong grasa. Oo. Kapoy. Tara. Bagjang. Was remix kaila, abi ni jag pao ko nun eh. Pao. Nga ni bagjang guys. Hoy, dali na.
Nah, raluja. Ikaduhang sako. Tao kay mo tamang lamang kugudyo dito. Napay daghan guys sa malamang balikon. Kaya alas 8 na. Inahanglan na ko minom sa ang tambal. Luja, oy, ay! Imo magibusdak. Ha, dyan na na. Ito na balikon. Dara kay manimahaw sa ta. Dika kami tulak. Diri. Kami dara ko. Handa ko ara ba dyan, kahoy ni. Pag inaya ka bisag na motor mo kalitog kuwan. Simba ko. Basig na motor ba? Dinan. Na kurinti. Huy, no ko. Najura di ay. Ang problema dan na ay nagsirutso. Kamo ba ka kamo sirutso? Apa? Dika diri. Kay kahoy oh. Luja purma. I love you. You know. Pa. Ano pa isa? Nara ba yung motor? Maigo ko ha? Oh. Ay sa, sige, motor. Halo dyan, taon. Ay! Arar ba dyan kakagting na? Lamin na siya dyan. At nas kalsada bugaon. Mo ni panginaboy sa bandari. Ibalik dyan nila kahoy. What's up? Yo. Di saya. Di. Huy. Ito na. Rakang tabanga gujo dan ninja. Lalawa lagi. Ako ara ba jud? Ay, gabuk na malinahan. Ha? Ang pagodo dan ninja. Saan kita na diha? Han. Saan kita na? Uli nami guys, dere nagdaan ja balik na to ng mga dagko. Wala lagi. Ngano lagi ni enter. Ngano nilig buhol. Aja na doon nagatumbay. Abi na sabi. Abi ako lagi da. Nagising sa ako bi. Abi lagi ng isa. Bi.
Na, kay ni-enter nga res buhol. Ngita jug sa uslawas. Kay bawong lisod. Kari. Be, baso. Ja, nagbunot sa lubi eh. Kaya nalagi magutan mi. Magtagod ko nun eh. Si Mr. Panot. Ugaw na. Naku, agbuho. Mura mo yung buho niya. Tilamig tamis ba? Tamis ka to. Panggasiyuti ay ni. Jug butong na. Pwede butong po na. Butong na to sa tunaw. Hindi makakasaka. Adi nang saka na waya ka. Bawang remix. Ano nang gamon tabanog, Nay? Ano nang gamon tabanog? Asa rapid diri pwede magtabanog? Ano ba ba? Naga? Kato dito may maso tabanugan. Magutan ko, tunuan. Shout out sa Tagahilungos. Hindi nagtagahilungos na rin. Abot na sa Alicia. Nangahoy na ni. Magkudkud na pa di ron. Ano? Back to normal situation mga remix. Ano, ni-enter. Ngaringalis ang lugar. Pakahudyon. May ambibido na nakahawiran. Ano? Hagad man siguro nahan. Okay lang eh. Oh. Drink na. Drink water na ako na panda. Drink water, leka. Nganong niuli? Nagbuhol, tanawa. Are you ready to be kagod-kagod? Ano na diha? Are you ready? Sa bagay, si Limuel, kagod man po to. Luto, laba. Kagod na tari. May laba. May laba. Siyempre, si Terry, di makalaba. Laundry. Ha? Laundry. Laundry. Amora ng pang-dryer, di mi na maglaba jud. Hello mga ka-remix dyan. Di ana, nagkagod na. Kagod-kagod na. Si Jamay magkagod, ako may magutan. Kagod-kagod muna mga ka-remix. Pila ka to, ikaroon na ka nakakagod. 10 years. Sir. Madi ay. Baka sobra pa kasi 10 years eh. Nalibago, naglisod ka. Oh, paypayan. Okay rin. Kari laman. Kasi makarilit guys, buwad, isubak. Sa amutan. Guys, luto na gato ang ginataang bago with kalabasa, anubi. Nja, with bulad. Pobre rin makarilit, Dani. Ginataan. Bulad.